Unsa man siyang oras sa migikan? Ganiya naman daw to. Visit! Pansit! Basta naman ang oras ha? Alas 2. Kinanglan ha? Nga alas 3. Imo ka sa eskina. Tanawa dito. Ug moabot gani sila. Imo magkuyo kay si Pikoy ingna ko ha? Kay balikan ko dire. Kay bantay gyud sa nako. Ahak ini mga bayhan, ang bayhanan ni. Di ka tumayo. Maggusto kita nga makikita ni Pikoy. Asa naman gyud? Makita lang nila ako si Pikoy. Di magbahay na ko. Hoy, Barot! Nakakita kang Brenda? Wala, uy. Unsa man na? Barot, okay na? Okay. Okay. Unsa man na, baligya? Wala nga mag-ihatag. Oh, likon. Bili, oy! Baligya mo ka na. Hindi ka alino, libayis. Kinsa kini? Ayaw lang. Di, kaya kuha na. Diha ka ganiya, wa nimo ni kuha. Ya, karon hinuon. Na napili nako. Imo na nang kuhaon. Ika ba? Wa jud may ayo ay ganiya tas kipangukay ha. Wa jud Ganahan ni ko, kuha. Ya karon na ako napilian, imo na nang kuhaon. Ganahan ko ni. Sige, imo na lang na. Mangita og na ilog ka sa niya. Kini. Imo sa ni. Imo sa na. Gusto mo kakala. Imo na. Imo na lang na kanan. Hindi makakatuan. Hoy! Sus. Hoy! Ako man ni. Nag-ilog pa mo, Sir Jimmy! Ganihan siya dito ha. Ina, ako nakapili ko. Yan na nung ilog ko. Ako ikaw na. Hindi na lang nabi. Nga naman. Important na ba ni? Mupalit man mi. Mupalit man. Mupalit mo, tarungan niyo og pangukay. Siya Di man. ka mag-ilog mo. Sige magpagilog nga. Ako nakapili. Kisa may naunin yung duha. Ako. Siya nauna pero wa sa kapili ato. Ako nakapili kay Gusto din mo. nangukay man ko diri. Hoy, Nga nakita na ko. gusto na mo makapalit. Kana, dahil na sa inyo. Oh, sige, lakaw na mo. Panglayas na mo! Ug mamili. Be. Mamili. Lang Ako ko na ning isukod. Og paarang ba? Me. Ko na. Nagison man nagsusa akong buktan. Ina mo may hatang nako. Kini man good. Ikaw sad bayot. Dili mo mag-ilog. Nya, paigo na nimo. Uy, di man din ako paigo. Pangbata man di ay ni. Dili lang ako. Uy, ako'y nakapili ano. Ako'y nakapili kaniya. Uy, ako'y nakapili ani. Ako'y nakapili ani lagi. Sir Jimmy! Pizza akin mo, oy. Pizza ka itong makoy. Ano ba kito stanan? Ya, kumpiyansa sa dyan ako. Kay Biano, sige magbakyo. Sa man, ganahan ka ito. Oh, pwede na po. Unay na ba kita tindahan, no? Oo. Kwartahan. Pabihaw rin mo, kwarta ka ta ito? Kakwarta, uy. Ay, Kakwarta kayo. ya. Ay, Hello. ay. Business niya mo. Ya, ako pangutahan na ni mo, makakwarta ba ta ito? Kakwarta, uy, nara ba ito'y tindahan? Ulo, sabi ka ni Boy, lahi mo sa ng 20 mo. Ang tindahan mo sa... Uy, lain ba ato ba? Hmm. Kita na ba sige, kanina ang kuyo mong dinda? Mari ay, Kita, uy, nagkuyo mo. ano saan siya nakakita? Katong nagkuyo mo dito sa katuwan, tiyan mo, isuhan na itong bangko. Pinsaan mo kitang kanina mo. Wa na gitaan eh. Pahas na gitaan ng usan na itong pangwartahanan. Ngayon sa mali mo pagtubag. Ako ang giingnan nga ako kita. Ikaw tinuod ay nga nagkuyog lang sa. Anak man sa karina nga Ay, mo ito itong explainan tayo nga, kasagaran na ba mga kuyog? Ano yung nana ba? Kung saan mo sito nga, malugi mo sa negosyo na to, ano? lagi akong ginanya. Pero ano mo sulti, nga uyab to na ako. Wala. Okay ra. Akong ginakisa man nas brinda ba ingon siya nga. Wasa ko kaila basta nagkuyog kuno mo. Ay, problema na eh. Basta importante, duwa siya kabaw nga. Uyab na ako to. Balik tadi, itong di makuy ba? Oh. Palitan na. Eh, Palitan to? di na. Kwanta kita. Kwanta. Dili na ako na. Imo na po, puli-puli. Mas pa yung puli-puli. Di imo na. Ako? Ako lang tiksunod. Pabalik ka nga. Bisik ka. Ako to ni mo refill ana. Bisik, hindi mo ako matunuan. Ay, ta! Ayun. Saan? Daga ko ha? Adik kaya masaya natin. Wam gay swerte rong panahon na basta sunod. Sunod lang.
Oh, Ah, sunod Di na mo nagkuhan na namukot. Alas may SRP. Ay, lingaw kay din na. Ay, kasagaran makuha mo diha sagbot. Amo lagi pero sige lang sunod. Ako ning kanon. Uy, lahi pa na ato ba? Oh. Si Kuan, kisa to nagpabuhat og jingle. Si Bro Lito. Ay, si Bro Lito magpabuhat og jingle. Para karong Kuan ba eleksyon sa barangay. Ah, sige sige. Oh. Ato lang karon Pila may Kuan mo, pangayon mo Ah, na. pwede ato lang sa boto niya purpuhorong makakuha na kung pila ito. Ah, sige, ani na lang. Ani na lang. Istoryahon na to ba, Bro Lito. Oh. Kung pila yung Kuan, hindi, magdepende na sa tuwa kung Oo. pila itong Kuan. Ah, sige lang sa boto na to na. Og baho man ako kanta. Ato na yo. Basta mo lang patungan para makakwarta po. Ah, kamo na bahala ko problema. Ninduta biya na boss. Oy, ako mukanta ko na boss. Oy. Ah, pwede mo ako mo vokalis ato. Oh, pwede. Or ganing kanta rin. Pwede! Dindot untag na isista. Ah, na. Oh. Awa po na to amo sa opisina wala dali. Pero ako naman tong gignan si Bro Lito, nga. Yung kay ka mo piking-piking. Ah, di po di nga ngili. Makamao lang. Oh. Pero kinsa may mo kuan, kimukanda yung duha. Ay, mayo ni. May gani. Kabalong kamay. Ay, dindot ay tingog. Gamay ra oy bisag kini akong kanta noon ug dili nun kanta bungol, barag klaro. Eh, testingin ko nung may be. Katong Ano? balay. Abalay. Okay, pakita mo. Pitki sa imong. Ah, kanila lang. Gawa na kon. Mutukar ko niya, kantay ha. Oh, Ano na? balay, Niya. Sige sige sige. Teka na. Birahi. Oh, shoot. Lonely table just for Pwede na, pwede na, pwede na. Oh, pwede na. Okay na kayo. Ay, Hindi. ikaw ba? Imo sa patungan. Ay, bahala. Bahala siya. Ikaw, daan ba? Imuha ba? Tiramid. Imo daan sa nila. Ay, ay, Basta na lang, pangwartam niya to. Bahala. Basta baho na to. Gamar gitu intro bro. Pukir kina basta tason. Ada, tawa de. Tawa mo pila ka artista Hindi na ang sa ako una. lang ba. Kina mo tayo bisa magpaga bro. Pukir kina oy. O maminaw malangan sila. Ang pagpapinaw sa mga Ikaw na lang dito. Sinya sila, kadungla ka. Ya. Akong tawgon si Kuan. Ayun, ito lang. Kamaya lang ko. Pagpa, ako lang ba? Pagpa, asip lang ang palit. Ay, dili. Dili na nila 5 ka kilo nga kuan siling. Sintral kay may na lang diri. Punin na lang dito gatas. Kaning kuan. Suka. Sige, Kay ma'am. gamay na lang na din ha. Okay, ma'am. Sing malimot ka ha. Kumpleto na na imong lista din ha. Okay, ma'am. Nana, ma'am. Okay na. Kantay ka. Di Okay, magdugay dito. Okay, ma'am. Ayo. Oh. Kasi ato. Ayo, paltak. Na may snowbear. Oh. Uy, ikaw lagi nga. Sige. Ang pra. Mumpra ka. Sagot ko, ma'am. Yan, di ay. Pwede yung kuyog mo. Hala, uy. Nora ba si Sir? Suling. Kinsa na? Ah, ma'am, nangay ginabang. Ah, sige. Gaya lag singkod nga. Sige na, koy. Pag-ilis na diha kay manglakaw bata. Init kay panahon ay. Mao ra maghihapon gud. Usam day naghubo day ko nag-ilis sa magudaan. Hala ka din na ay. Bahala sad ka. Baka malang ko na din, mi. Ha? Wala mo ko'y 100. Tinta rari. Okay, ka. Ang snowbear. Ya, sunod din ako iglakaw ha. Oh. Sutat. Oh. Sige, pasunod. Sige, bye.
Ano, pera man. Kuan. Kanang asa day ka? Ha? Kuan sir. Ngumpram, kuyog na lang unta mi. Yan ang bukuyog man. Ngumpra man siya nya. Ngumpra pod ko. Nagsugo ko nga nay makuyog nimo. Unsa man ka presidente ka nga nay bodyguard nimo? Tay Ha? naman nga nagkita mi diri. Kay timingan lang sir kay pag abot diri kuan. Nagka-close man gud dito sa inyo ha kay miga ba? Migo. Unsay close? Close ba kanang ang iyahang pagbati ug pagbati nako giusa. Unsa kasal? Kay usahon? Inamigo na maguna mo Ay sir. sagbat. Wa kay labot siya akong gipangutana. Unsa man uyab mo? Ha? Uyab ka? Wa mo na siya manguyab na ko. Wasa ko manguyab niya. Friend lang god. Kitid kay ko si Roy. Sa may naanagod. Ulitaw ko. Daga siya. Pero wala ko'y plano eh. Nagkakita lang yun mi. No. Oo. Usay buot pasabot. Ikaw dako gusto niya? Unya siya, dako gway gusto nimo? Kung dobya nimo no? Sura kompleto na siya. Siya, dunay gusto na ako. Unya ako, dunay way gusto. Binuang mo na mo si Ray. Wara good. Ha. Inamigo ba? No. Kumpra mi dito ko ano ako di pa ka na nay gwardyado imong maid. Kung kidat-kidat mo ka. Ikaw, kung gusto ka mangumpra, kita duha kuyog. Ikaw, kung mukuyog ka, kuyog!